aso niyang anak. Kanang bispermente niya, pag masuko ba, yawa amang ka. Kabalo kang ilang anak, nagkadako, mura na po yawa o batasan. Di na maminaw ni mama. Karon kay ang bata, kay mao mo po yung kadunggan na siyang mama, pagkadako sa bata, musukol na siya. Igno na po niya yung mama, yawa man po day ka. Kabalo ka, sa natabo silang balay, nagubot kay sa tanan na balay, pobre, yun kayo sila. Kay nga no, ang trabaho manggod sa yawa, nag-ingon ang Bible sa John 10 verse 10, ang kawatan nga maong yawa, mian nilang pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Unsay kawaton sa yawa? Kawaton niya ang kalinaw sa maimpluwensyahan og droga og bisyo. Kay ngano, wala may gugma sa Ginoo diha sa ilang balay. Kay ang mamagpapa, wala man nakaila sa Ginoo. Paminaw mga bata, kung gusto mo nga inyong panimalay na ay kalinaw, kada adlaw mo tawag ta sa ngalan sa kinsa nga Ginoo? Si Jesus na paminaw. Nag-ingon si Jesus, paminaw. Sa John 14 verse 6, si Jesus mismo nag-ingon, ako ang dalan, ako ang kinabuhi, dalan matutag langit? Si Jesus. Si Jesus ang dalan. No, dalan si Jesus aron matutag langit. Gawas ni ana, si Jesus pud ang dalan aron ka mas maswagon. Aron ka makahumag eskwela, si Jesus ang sekreto sa kalampusan sa tanan. Kinsay nangandoy diri makahumag eskwela? Pataas kamot. Tanan ta. Kinsay gusto mahimong teacher? Nga parehas ni ma'am, cum laude. Ha? Ma-cum laude pod, nya magna pa gyud. Kisay gusto mahimong pulis? Kisay gusto mahimong tulisan? Okay. Kisay gusto madato? O, kita tanan gusto no? Napaminaw mo. Ang sekreto sa kauswagan, madato ka, makahumang kag eskwela, makatrabaho kag nindot kay tanan, si Jesus ang sekreto. Kinsay sekreto? Unsay buhaton nato? Dapat naatay relasyon ni Jesus. Unsa man ang relasyon kuya? Ang relasyon mao ni, di ba naman tay mamagpapa? So ang mamagpapa ug ang anak kada adlaw naadyon nay tingganay, naadyon nay relasyon. Dili pwedeng way tingganay. Kung way tingganay, meaning nay problema ang relasyon. So sa samang paagi mga bata, unsaon na to nga natay relasyon ni Jesus? Kada adlaw ta mo tawag ni Jesus. Unsay buhaton? Kada adlaw mo tawag ni Jesus, tungod kay maunay relasyon nato ni Jesus. So kanang imong pangandoy nga makahumag eskwela, mahimo kang pulis, mahimo kang doktor, kasi gusto mahimong abogado. Inyo na gyud tanang kurso. So daghang kitag pangandoy no. Madato ta, makahuman tag eskwela, magmalinawon atong panimalay. So ang sekreto, unsay sekreto gali? Si kinsa ang gali? Si Jesus ang atong sikreto. So unsay buhaton nato? Kada adlaw mo tawag ta ni Jesus. Kay si Jesus, kinsa gali si Jesus? Siya ang dalan. Diuman mo na ako, si Jesus ang dalan, kinabuhi o kamatuoran. Akong balikon. Kinsa si Jesus? Siya ang dalan, kinabuhi o kamatuoran. Dili ta kadto sa langit, gawas lamang ni Jesus. Atong palakpakan si Jesus. Abi ninyo, nag-mission mamiglaylaing lugar. Ang amo radyong gisulti sa mga bata o sa mga ginikanan, nga si Jesus radyod wala na laing paagi nga malangita. No? Wala mi nagwalig mga reliyon, wala mi nagalig denominasyon. Ang among iwali sa mga tao nga pinaagi ra gyud ni Jesus makaadto tag langit. Amen. So, okay, before ko matapos, unsa gali isulti ninyo ni Mama Papa unya pag muli mo? Ha? Unsa gali isulti? Unsa dong? Dili mag yeah. Dili na malika.